Ana lang palihog ang imo ang tawag ining konser yun. Okay, tempadali ha. Okay, para atuan yung ikuan. Okay, at least na inisulod, di ba? Nato ning i-add sa stream. Okay, ayan. Sige po, yun. Okay. Mayong gabi. Mayong gabi, Brad. Mayong gabi mo, Mr. Bulukan. Pwede ba na ako may bawan si pundok nimo, sir? Usa lang ko ka kuan. Born again. Unsa nga klase nga born again, sir? Basta lang born again lang kami. Pentecostal. Pentecostal. Daghan manggod klaseng born again. Daghan manggod klaseng born. Daghan lagi. Na ay United Pentecostal born again man pud na sila. Na ay tawag ang Trinitarian Pentecostal. Unsa man na United Pentecostal or Trinitarian Pentecostal? Trinitarian. Naitigungong si mo da sir no? Ha? Naitigungong ba? Ako lang isulti, Brad. Di naman sa pandaot nimo, di pud ni sa pagsaway. Kaya ang nagaingon man gud ang pulong sa Ginoo nga panagaw ka mo sa tibuok kalibutan og isang imong balita. Karon gospel. Asa man ang gospel anak mga tugisbutan? Dili man na pang gospel ang imo gi kuan kay mura magang may kontra ka ba? Imo na hinonggi gipaggang na may mga tao nga naglakaw sa tibuok kalibutan nga nagdag balita. Kaya ang giingon diha nga wa man mingon si Ginoong Hesus nga kontrahan ang mga tao sa klaseng mga relihiyon. Dili man relihiyon kundi niingon si Ginoong Hesus. Panlakaw sa tibuok kalibutan isang yaw masalita. Sir, kinsa may giingnan ni Ginoong Jesucristo anang panahon na, sir? Tanang tao o katong mga apostoles niya? Ang iyang giingnan nga apostoles. Tinuod na ang mga iyang apostoles para dili ba kining iyang gitawag og mga apostoles gisugot ni Ginoong Jesucristo nga manudlo pod sila? Tanang mo to. Ayun. So, kay manudlo man sila, dili ba ang mga apostoles pod ang nagtudlo nga kung naay manudlo nga dili ipadala or wala gitawag og ipadala or kinahanglan ang magtudlo gipadala gyud Roma 10:14-15. Tama ba? Usa to nga bersikulo? Roma kapitulo 10 bersikulo 14 o 15. Tama ba na, sir, nga kinahanglan siyempre kung madawat atong pagtuo di man ta makatuo kung way nagtudlo. Dili pod ta wala pa makatudlo kung wala pa gipadala nga magwawali or magtudlo. Mao na gisulti ni San Pablo. Kay ingon pa ni San Pablo, bisan gani kami o sa kaanghel magtudlog ibanghilyo nga lahi sa among giwali ipatungluman. So karon ang akong pangutana anak karon kay ingon man ka nga nagsukwahi man kanimo Brad. Kay ngano man kay tungod kay imong gipugnan ang tawag kanang kuan. So ang pangutana din na karon kay naaman mo sa tawag ining United Pentecostal Church, kinsa pinagpadalaan ng inyong pastoy nga naa may connection sa Biblia? Ingani pod para sa apod ako sa ako na sabtan sa puno. Sa Biblia. Sir, combine sa pagtuo. Sir, excuse me. Sa Biblia, sir, ayaw tawag ka nang sa ako kay respetuon ko na ang imong opinion. Imo man ang opinion. Sa Biblia ta, kay ang inyong tudlo dapat Biblia lang man gyud. Sa mo dili man ang inyong namong tudlo. So karon, sumala sa Biblia, asa inyong connection din ha sa United Pentecostal Church. Pagtuo lagi. Sa pagtuo lagi gapon. Di lagi ni bawat ang pagtuo, di ba? Roma ingani magud ni Brad. Ingani magud ni Brad. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ang atong galuwa sa pinagiro sa pagtuo, binagiro sa pagtuo tanan. Nagaingon si Pablo. Wrong. Mali. Nagaingon si Pablo. Data. Naigo sa Santiago. Sir, kadali lang sir. Sir, kadali lang sir ha. Kadali lang sir ha. Kanang mingon ta nga pinaagi lang sa gitawag og pagtuo. Kung pagtuo lang wala ni magwawali. Tuo lang ko okay na. Wala ko di man mutudlo na ko. Ngano na pa may magwawali? Nya kana mga magwawali, dili na pwede nga wala na connection dito kang Kristo. Dapat na connection na kang Kristo. Mabuto nang utana ko nimo, kanang inyong tawag ana mga pastoy ba sa tawag ining Pentecostal, asa man ilang connection ana padung sa mga apostol kay ang mga apostol na sa lagi padala. Yang kanang inyo kasi may nagpadala anang inyo. Naya po na kadawat ng revelation. Tama ni Pablo.
sama ni Pablo ba makadawat ka og kinabuhi man tagayaon Revelation. sa Revelation. Maka-encounter si Ginoo personally. Kung ikaw nga usa ka naka-counter ka nga sitas na kapitulog bersikulo, sir, unsang Si sitas na Pablo. kapitulog bersikulo nga mo nang gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga mahimo na kang iyang tinun-an kay nag-reveal sa imo nya pagkahuman nituo ka, nahimo na kang iyang tinun-an. Sige daw, sir. Unsang sitas na sir sa Biblia kapitulog bersikulo, sir. Kung wala mo sa Biblia, inyong gidungagan ang balaang kasulatan. Unsang sitas na? Ang mutuo, magpabautismo maluwas. ang motoo magpabaptismo maluwas. Kay mao may nag-iingon ni Ang motoo lagi, Kristo. sir, ayaw kong tawag ayaw ko ninyong ilihis-lihis ba? Pag may motoo, buti pa sabot na irresponsable nga nagpatuo niya. May ba di ba? Roma 10:14-15, di na to na pwede banggaon eh. Di na pwede banggaon eh. Kanang Roma 10:14-15, dili na dato madawat ang pagtuo kung walay nagtudlo, walay nagwali. Kunya, dili pod mahitabo nga naay magawali nga nung walay gipadala, dapat na gipadala nga naay koneksyon sa mga apostol. Mo ba to nangutan ko ninyo karon? Nangutan ko ninyo, apil lang tawag anang imuhang sige tawag anang coach sa imuha. Nangutan ko ninyo, tagaid ako kapitulog bersikulo sa balaang kasulatan. Mabasa nato ha. Kanang inyong United Pentecostal Church na i-connection na sa mga apostol. Sige daw sir, palihog ko sir, kay kung panalitan og naagid may mabasa sa Biblia nga naay koneksyon na ay sus karon dayon. Biyaan ako na kung pakakatoliko niya muadto ko sa inyo. Pero kung dili gani mo tawag anang makahatag sa kuag letra por letrang mabasa nga gisulti sa balaang kasulatan in terms of connection, dapat sir magduda na ka ng pagtuon nimo karon sir. Delikado na kay maka-impyerno na. Di man ta mutuo sa kuan. Pundok mutuo man ta ni Kristo. Sige daw. Sige. Kato na lang tigungong nimo sir. Di ka mutuo sa pundok niya ang mga apostol sa una kinaamay sila pundok. Ingon ba tong San Pablo bitaw nga Ephesians chapter 5 verse 22, Colossians chapter 1 verse 18. Ang simbahan mo ni iyang gitawag og lawas. Nya kini iyang lawas na ang iyang gitawag og katawhan. Unya may mga pundok ay binuang na. Ingon pa San Pablo ipatunglo na kay lahi na imong gitudlo. Ningon mo si Jesus nga ang pagpasagdai sila Pedro kana kay nagiskot sila sa kungalan akuha sila. Ay wa man pud sa niingon, wa man pud sa niingon nga tinuod na gyud na sila. Kay nagisgot sa ngalan. Usa may gitawag anang gitubag ni Kristo San Mateo 7:21-23. If ever tan-awan na San Mateo 7:21-23, nagwali sa pulong sa Ginoo, nag-ayog mga masikiton, nagpahawag gitawag mga yawa, pero ingon niya pahawa mga daotan kay wa ko nakailan ninyo. Usa man na pag-reconcile? Dili po na rong mga tawhan na dili po na United Pentecostal Church. O sige. Doon na yung mga tao. Tagaid ako kapitulog bersikulo sa balaang kasulatan na katang giingon ni Kristo nga nagwali og tawag ano kanya pasagdi sila. Pasagdi sila nga tawag ining magwali mo ng United Pentecostal Church. Unsang sitas na? Sige po, pangitaan ninyo. Nga United Pentecostal na ha? Kaya ko ang pagkabalos United Pentecostal Church gikan ng Amerika. Dili nagikan og kuan, dili nagikan og Jerusalem. Di na to pwede lubagon ang nakasulat sa balaang kasulatan og tawag ining kasaysayan kay kung atuan ng lubagon sama ra nga atuang kung sa kuan pa wa na to gidawat ng kamatuoran. So sige daw, palihog daw ko. Basig naagi din mabasa nga appeal din na ang United Pentecostal Church, palihog ko. Wali sabi kay pangitaon sa namo. Sige, wali sa kay para pangitaon. Okay. Pangitaan sa ninyo. Sige. So ang United Pentecostal Church wala na kalabutan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay gipantukod nag mga Amerikano. Natukod ang Pentecostalism around 19th century. So ang ilang tawag anong pagtuo, tuo na mutuo lang ko okay na, wala na itawag anang kung walay pundok ano na pa mas Pentecostal. Kung tawag ining ang pundok dili na kinahanglan. Di ba? So kung ang pundok dili na kinahanglan, ang mahitabuan na useless tong gisulting Kristo, akong simbahan. Nya kanang simbahan yang gitukod mo na yang gisugo. Mo nang iyahang gipadala gani ang mga apostol. Nya ang mga apostol nagpadala pod sa ilahang tawag anang mga disipulo ano manudlo. Nya pagkahuman ang kun karon nga naani connection ana nya pagkahuman di ta makahatag og prueba nga naay connection ana nga gitawag og pundok. Di ba?
atong gibalasubas ba ang nakasulat sa balaang kasulatan. Nya ako pagid ang inyong ingnon nga akong gipugnam dili oy. Wala ko tawag ano ng pugong, di jud ko mo pugong labi nagkatong mga tawag ini mga misyonero nga mga naikoneksyon kang Ginoong Jesucristo. Pero kining tawag kining way koneksyon kang Ginoong Jesucristo ay palpak na. Magka-impierno na. Kadang matawag anang maong gitawag og mga pundo ka nga magwali nga way koneksyon sa Ginoong Jesucristo. Nya kanang giingon din nga pasagdi sila kay ang ako magpabiling gyud ang ako, pero kung ang dili ako magkatibula agi na tanawang Pentecostal Church. Si Pastor Apollo Sikibuloy gikan sa Pentecostal Church nagkatibulaan. So, buti pasabot makita nato nga oy, naay diferensya. Pag nagkatibula magud bikil sila bikil. Like man tong tawag anang gipahawa or gi-excommunicate. Kana kay nagkatibula ag yun. Nagkabahin-bahin ang Pentecostal churches. Nya mo na nga dali ra kaayo ang tawag anang pagtukod og mga born again na tawag ining mga Christians. Nga sila mismo wa nagkasinabot nya mo din ang iya sa Dios. Ha? Ang iya sa Dios usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Ang inyo di man usa ka pagtuo. Nya mingon ang kunon nga kamo na di na pwede. So dili gyud na mahitabo nga mahimo mong tawag anang tinuod. Nya dapat gyud pugnan ang mga mini nga mga magtutudlo. Kaya naman, ang meaning ang magtutudlo, ingon pa San Pablo, Roma 16, 17, 18. Pagbantay kami, mga igsuon. Di ato mga tao nga magbahin-bahin sa inyohang gitawag pagtuo. Kaya kining mo mga tawana, wa mag-alagad sa ilang kaugalingong, kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. No, di ba? Roma 16, 17, 18. So, mo nang magbantay, nga naman kay ulahi biya na yung tundok na itandi simbang Katoliko. Mapabot ato. Nakita na nga ang Pentecostal mootong giing ng Kristo? Sige daw. Na? Loading kwan. Loading pa. May loading pa. Ako lang katapag mo. Brad. Mag-abot na lang tayo sa ukmanan kung kinsa yung mga luwas nato duha ni. Adi, ang samua, tested naman gyud ning amo. Naman gyud mga tao nga naluwas, naman gyud namatay ni balik kiningon nga na mga Katolikong naluwas, ang sa inyo ang problema. Kato mga pastor nga nangamatay ninyo. Kailan ba ka ni Pastor Danculos? Kailan mo Pastor Danculos? Kuan man to, si UPC man to. Murag namatay na to eh. Namatay naman to. Nibalik na ba to niya niingon nga na mga Pentecostal nga nasa langit? Kanina namatay nibalik eh. And proven na. Proven even ang tawag anang siyensya nakaingon nga dili kuan eh. Lahi ning tawag anang mga phenomenon. Unya kanang panahon daghan na convert. Even mga komunista, mo na ilhanan nga iyan na sa Dios kina ay conversion. So kami, klaro na gyud ganaay mga Katoliko na langit, ang sa inyo ang problema. Kita ra man na, Brad. Gabot sa ikaduha na tuwang kinabuhi. Kita na. Kita na din eh. Kita na yung katag ang sa inyo bisag usaw pag ginalangit ninyo. Bisag usaw pag ginalangit ninyo. Oh. Kami 100% naman good. Kami nga langit nami. Wala may segundo duha. Kisa nagingon. Kisa nagingon ang pulo. Ang pulo? O sige, basahin ako sa balang kasulatan. Uy, nawa. Once na mo to, mo follow ka ng Jesus. Sige, ato ang kuwan, kaya naman nag-loading. Once na mo to, ka ng Jesus. Sir, dili, sir. Kaya kanang giingon din na nga tawag anang pagtuo na anay proseso nga madawat ni Mas Kristo. Di lang kay tuo-tuo lang ka. Ang pagtuo lagi naay sa maayong buhat. Dili diba? Dili mao. Ang kanang gitawag og maayong buhat mao na ang mag-preserve sa grasya nga imong nadawat. Tungod ni Kristo Galacia 3:27. Dili sir, maglingkod lang ko. Tuon na ko, maluwas na ko. Dili ningon ana. Dili ningon ana kasayon ang kaluwasan. Dili ningon ana kasayon ang kaluwasan. Wa pud as Biblia nang imong gisulti. Wala na kay salig ni Jesus di ay. Wala na kay salig ni Jesus. Salig, oy mao bitaw nga tawag ano nagpasakop ko niya. Mao bitaw nagpasakop ko niya. Diba? Mao bitaw nagpasakop ko niya ngano man kay ni salig man ko nga sigud ang gitawag og manluluwas. Kasi man ang pundador ni ining maong simbahan na. Based sa tawag ining kasaysayan, ang sa inyo mo ay problema. Kaya ang pundador ninyo mga Amerikano og mga matay mo Amerikano may muluwas ninyo. Kung kinsa gani ang founder mo mabuti manluluwas. Kare, diana. Nag-ingon diri sa Marcos 9, versikulo 38, gutom 39, nag-ingon diri.
Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Sa 40, kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41, timan-in ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat kayod og ganti. Balik ka na itong 41, no? Balik ka na itong 41, gwapo itong 41, sige na. Kay ang dili... Ningon sa 41, timan-in ninyo kini. Sakop sa liman. Ang mopainom, dili sakop sa inyong simbahan. 40 rather. 40. Kay ang dili bato kanato, dapig kanato. 41, timan-in ninyo kini. Ang mopainom kaninyo tubig, tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo, makadawat gayud og ganti. Reliyon nila. Reliyon nila. Dili pa na reliyon ang pagpasabot. Yes. Ono Timoteo 3 versikulo 16, ingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Pagi sa grasya. Sayop. Sayop kita, Brad. Sige, San Pablo? Kristo. Relihiyon ng Kristo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Balik ko na ko pagkontrol po rin tayo, Diba? Katawag ko siya nung gikot nga setas ba? Tama mang giingon na gano'n sa Kristo. Diba ha? Tama man. Ang inyo man gi-connect ninyo kong galingon. Huwag yung pinabasa din ng UPC. Wala. Number 2. Ingon si Kristo, ayaw sila pagdidik. Kay dili sila makahimo pagpasipala nako sa laing tawag anang words. Kay gigamit man nila akong ngalan. Pero ang pangutana, niingon ba sa tinuod siya? Tinuod to mao mga tawhana? Basahan na ng 7:21-23. Same gihapon na nagwali. San Mateo 7:21-23. Ako tiwasan na yung Brad. Dali ra. Dali. Santiago 1. Dali ra. Humno na na Santiago 1:27. Naging dire. Alang sa Dios nga amahan. Amahan ha. Ang putli og matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga byuda sa ilang kalisod og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kagalingon sa kangilad sa kalibutan. Daghan kayo mga Katoliko, kangilad kayo. Mali ka. Ngano man ang Katoliko wa ba mo kabalong ang Katoliko mao ang naay pinakadako nga charitable institution sa tibuok kalibutan. Diyan ang taka. No. Buto unang tao bro, ang Katoliko maayong mga binubatan. Tipa. Kay kung tinuod pa na nga Diyos ang inyong simba, Diyos ang inyong galakaran, makita ang inyong mga maayong buhat. O sa man ang Diyos, di ba matarong? Ang Diyos matarong. So ang buti pa sa ikaw kung hindi ka na nakalaga sa Ginoo, kasi mong gituuhan nga Diyos, matarong ang Diyos, di ba? Oo. So ang buti pasabot na sir, ang ipasangin lang ninyo sa mga ayo, sa mga tawag ini mga nagbuhat og daotan nga mga Katoliko, ang Katoliko? Mo ba nibot niyo yung pasabot? Kasagaran mga Katoliko. Kasagaran mga Katoliko. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo yung pasangin lang nga naghudas siya. Kita yung pare dito. Sige mo pare, ano yung pare? Isa ba? Ang imuhang tawag anang gipunting kay tungod kina mga Katoliko nga nagpabadlong Katoliko imong pasangin lang tungod na sa Katoliko. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo imong pasangin lang nga naghudas si Judas. Sir. Sa dihang si Judas naghudas sir, kinsa imong pasangin lang nga nahimo sang Judas? Ang gidawat ninyo si Judas. Di ba? Biblical man ta sir, biblical ta ba? Biblical. Sa dihang si Judas naghudas, si Kristo imong pasangin lang nga naghudas siya? Si Judas. Lagi. Sa dihang naghudas ba siya ba? Naghudas man sa kang Kristo, di ba? Sa dihang naghudas siya, si Kristo imong pasangin lang kaya naghudas siya. Si Judas. Nalibog mo ba? Ang inyo kulang man pagtuon mo doon.
Sir, Kulang ang logic mo sa ringon na dili ay naipagtuo si Judas. Ha? Ang logic Wala. ni sa ringon ano? Dili. Kaya kung ang pagtuo pa ni Judas, dili mabuhat na ang gibuhat ni Judas kang Hesus. Okay. Sige, di ta kang Judas kang Satanas ta. Si Satanas na ipagtuo, nagkurog pa gani. Sa sadiyang nahimong Satanas ang Dios iyong pasanginlan nga nahimo sa Satanas. Satanas. Ano si Satanas dili oy? Sadiyang nahimo siyang Satanas ba? Ang Dios ba mong pasanginlan kinahimo sa Satanas? Satanas. Dili ang Diyos po'y pasingilan nimo. Maupod na simbahang Katoliko. Na ang mga padlungon simbahang Katoliko, di pwede Katoliko may pasanginlan. Mautanan ako. Kinsa may inyong gituohan? Si Satanas ang inyong gituohan o si Diyos? Mautanan ako. Okay. Ang Diyos. Ang Diyos. Kung sama ang Diyos ba? Matarong ang Diyos? Di ba matarong ang Diyos? Yes. O kung ikaw mapapalo ka, o mutuo ka, sa to pa, ang imong gituohan, matarong pud ka. Mauna ang Diyos Nga sa ako. tao. Mauna ang Diyos sa tao, sir. Sir, pasabton ta ka, sir, Ay, ha? hindi. Mauna ang Hindi Diyos guna sa pa tao, yun. sir. Kung pagkabutan, choice na sa being. Siya ang nagpili, anak, dili tungod kay ang Katoliko may nagtudlo. Mali, sir, mali. Ayaw ninyo pasangili ang simbahang Katoliko tungod kay naay mga dautan nga simbahang Katoliko. Kay again, ang demonyo naganihan na ay pagtuo tong demonyo. Pwede mo pwede nga ang Diyos yung pasangilan tungod kay na demonyo siya. Same po na. Nganong wala man lagi badlo nga? Nganong wala man badlo nga, sir? Nganong wala man badlo nga? Sir, kanina sa kukunya na musumpay ito ng pagbadlong. Kaya ang inyong una-una mali eh. Balik basa. Naidaot ang Katoliko yung pasanginlan. Dili, sir. Mali, sir. Wala gitudlo sa simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga magbisyo mo. Wala na gitudlo sa Katoliko. Ang problema man gud ninyo kaya para mahimong daot ang Katoliko, katong daot na gibuhat sa mga membro, Katoliko niya pasanginlan wrong. Kay kung mahulog nga ang Dios daotan tungod kay ang tawag ining si Satanas na himong Satanas. Basa. Di na mausir. Mali na siya nga tawag ang logika, sir. Mali. Nagisgot man taog reliyon. Ano yung saktong reliyon? Ako ni basahan ka nako. Mao gyapon Santiago 1. Santiago 1 versikulo 27. Alang sa Dios nga amahan, sabtag mayo ha. Alang sa Dios nga amahan. Ang putli og matuod nga tinuuhan, naigingon diri ka tinuuhan. Mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga biyuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan. Ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Daghan mga pari nga palahubog. Mao ba? Daghan pari palahubog. Sige daw. Tagain ang ratio daw sa mga pari sa daghan man god. Daghan mga pari palahubog. Ako nang unahon sa una ha. Daghan pari palahubog. Pila de kabog pari sa Katoliko ron sir kay ningom kang daghan. Ay, sus kadaghan. Daghan gay kayo. Ako gay mismo ganun. Matestimony na ako sa kaugalingon kita ako nga Katoliko. Sir, pila. Pila ka buok, sir? Ay, di na may hap. Pila gani, di may hap. Di man ako masuri ang tibok kalibutan. Dili man ako masuri ang tibok kalibutan. Butang na nimo. Ikaduhang tawag ikaduhang tawag ining punto. Gigamit nimo ang Santiago 1 tawag ining 27. 26 rather. Okay. Santiago. Basahan ka na ko 26. So yun kakaron sir. So ayun kakaron nga kadtong tawag anang mga apostol na sa gipasakopang tinuhuan. Kay naami nagbuhat anang nagatiman sa mga balo, tama ba? Sige. Tama ba? Sir, tama ba? Dili. Tapok ni Kristo. Di tinuhuan gani, relihiyon gani, tinuhuan gani, di ba? So tapok ni Kristo lagi. Tinuhuan na ay nagatiman sila. So dili ang gud pasabot ang tapok ni Kristo. So sige, di ka mo sugot tinuhuan ni Kristo. Wala magtudlo. Wala magtudlo Ginoong Katoliko ay. Sir. Mga relihiyon. Ani sir. Ya na kay mabasa sa Katoliko. Paminawas dali. Ingon sa 26 dire. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang tila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan. Og naglimbong siya sa iyang kagalingon, kaklaro kayo. Kamugid na, sir. Sir, kamugid na. Ha? Ano man? Kamugid na. Ani, sir. Kamo na, pinakauna. Wala mo sa pundok ni Kristo.
Nga naman, ang Pentecostal walay koneksyon kang Kristo. Sir, paminawas ako, sir. Kay samtang tawag na si Kristo ang yawa, nag-istorya, naminaw mo tong yawa, o di ka maminaw, na mas labaw pa niya. Ako ka panahon. Sige, ha? Sige. So, number 1, ang Pentecostal walay kalabutan kang Kristo. Number 2, kanang giingon din ang putli nga tinuhuan kanang sa gitawag og 26, nag-alagad, nagpakaon, nag-atiman sa gitawag og mga balo na aba may mga charitable institutions sa tibuok kalibutan. Sige daw, tagay daw ko ninyo og number ana. Number 3, tingnan pa ninyo nga tawag ining kuan, kining naay gitawag og mga dotan dapat makita gyud na sa gitawag og pundok bisan gani ang mga apostoles sa una na ay mga badlungon. Pero wa nagpasabot nga nabahiran og dautan ang ilahang gitawag og pundok bisag naa sila mga badlungon. Di ba? Ang Kristo 12 na usa ka bukhudas. Pagkahuman pag-abot dito sa tawag anang buhat kapitulo 5 na ganit na matay. Gipatay sa Dios. Tungod kay nang limbong sakop na to sulod ha. So ayaw ilma nga ang pundok sa mga apostoles tungod kay na naghimog pagpadlong mao imong pasanginlan. Mali na nga pangunahon na sir. Gisulod nimo imong pangunahon na sulod sa Biblia, wala na sa Biblia. Ikatuloy ingon ka nga wa man nagtukod si Kristo Katoliko. Unsa man tinguha ni Kristo sa iyang simbahan? Di ba ipakailap sa tibuok kalibutan? Unsa man meaning anang Katoliko, sir, para sa imo? Makailapon sa tibuok kalibutan. Ano sa man ni kailap, sir, ang pagtuong Kristo, sir? Sa tibuok kalibutan, sa inyong panahon, dili. Mismo pas panahon sa mga apostol, ingon pa San Pablo, Roma 1:7-8, kay ang inyong pagtuong mi kailap sa tibuok kalibutan, di gyud na kamo. Sige, next question. Next question. Apil ka kung totoo ka ni Kristo, totoo ko ni Kristo, talawas ni Kristo. Kung ikaw nga doon ay pagtuo ni Kristo, nag-usa ang atong pagtuo diya sa lawas ni Kristo? Wrong. Mali. Ano man? Mali. Wa lagi milabot lagi. Ngano man kay ang pagtuo nga iya na gyud ng Kristo usa ka pagtuo. Ikaw. Usa ka Ginoo. Sa inyo pala magkaroon ng nagsimama ka po mga Diyos. Tempa sir. 1 Korinto 14:33, ang Diyos dili Diyos sa kagubot, kun dili Diyos sa kahusay. Kung pareha tawag anang pagtuo, ngano magsige man kana kog tawag anang supak-supak, kung pareha baka ta. May katulo, ka nga magsimba mig Diyos o sige daw tagaid daw ko og tawag anang sita sa Biblia be o tudlos ka Kaya sir, paminaw sa sir. Kari sa Juan 15 bersikulo 1, kutob 4. Nagaingon dire, ako ang matuod nga punuan sa paras. Dili reliyon ang gisulti din ni Kristo. Diyon dire. Og ang akong amahan, kisa nag-ingon nimo. Ngayon na religion na. Paminawa na ako kayo. Paminawa dire sa Juan 15 bersikulo 1, dire. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Jesus insulti ni. Paminawa. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Og ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga og pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamunga daghan. Tas 3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Dili gapon religion ang gisulti diri. Sa 4. Mali, why gisulti na religion? Pabilin ka mo kanako. Excuse me, sir. Paminaw anay, umno na kanay. Pabilin ka mo kanako. Sir, excuse me. Aya dungagi ng imong gibasa. Dungagan man imo. Ay dungagi ba? Aya dungagi. Wala may gidungagan ni. Wala may gidungagan. Religion. Kasi nag-ingon niya mga na religion. Kari nagsulti man ning pulong god. Nagsulti mas tinuod. Ingon na religion? Sige daw, basado. Nag-ingon ba siya sa religion? Balikon ako. Nag-ingon siya ha? Niingon siya na religion ha? Sige. Kaya kung di mo na mabasa, imong gibutang ang pulong ni Kristo. Sige. Paminawa. Nag-ingon dire, ako ang matuod nga punuan sa paras. Og ang ako amahan, mao ang tig-atiman. Sa 2, putlon niya ang tanan kong sanga, nga dili mamunga og pulungan niya ang tanan sanga. Nga mamunga aron dili mahinlo og mamungag daghan. Sa 3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong.
nga akong gisulti kaninyo sa 4. Pabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo. Dili ka reliyon wala ko sulti diri, wala reliyon sulti diri. Dili kamo makabuka gawas kon. Hunos na ko sir. 5. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka tanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ang kanang mga relihiyo. 5. Basa. Balik sa 5. Ingon dire. Ako ang punuan sa paras. O kamo ang mga tanga. Dili ba? 15-5 ba? 15-5. Mo ganini. Mo ganini. 15. Sige. Ako ang punuan sa paras. O kamo ang mga sanga. Sa to pa, kita ang mga sanga. Basa lang. Kinapoy pangutana si Moana karon, sige. Ang magpabilin kanako og ako diha kaniya. Mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy pahimo. 6. Basahan ko 6. 6. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og balaya. Pamuniton kini og itambok sa kalayo aron matunog. Okay. So ingon man ka nga tawag nakasabot ka na kanang giingon ni Kristo ba nga ako ang punuan sa paras, unsa nga klase nga figure of speech ang iyang gigamit? Kaya tama man ka na ang imuhang tawag ining understanding ana. Unsa nga klase nga figure of speech ang gigamit ni Ginoong Kristo dinha? Kuan. Asa ka to hanapon na sir. Nay bersikulo po na. Next question. Kanang giingon din na nga ako ang punuan sa paras og kamo ang ako mga sanga. Uyon ka nga nagisgot siya og iyahang kaugalingong pundok. Ako og kamo god. Sakto. Sakto dili. Sakto. Kanang gitawag og kamo kay ingon niyang mamunga mo. Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Buhat Kapitulo 2. Sa usa ka adlaw pila man ang ilahang makuha nga mga membro? Wala may Balik. Ka. Kay ingon man siya nga mamunga mo og daghan pag naa mo nako. So, sa mga apostol kaniadto sa first century, persecuted pa ganyan sila ha. Pila ka tawo ang ilahang bunga taga-adlaw? hindi sa kawali ni Pedro ni 3,000. Pila man kabuok? 3,000 taga-adlaw, di ba? Kamo. Sa matag wali ni Pedro. Kanang inyong pastoy karon makakuan ba sa 3,000 taga-adlaw? Lahi man sa unang panahon karon. Lahi man sa unang panahon. 3,000 taga-adlaw mamungad daghan. Pila na makabuk ang Pentecostal karon panahon na? Daghan na may. 10,000 na sobra ni 10,000. Sobra na mo 10,000. Ang simbahang Katolika ni abot og 1.3 billion. Kami ito tinuod. Diba? Kami ang tinuod. Kaya ang simbahang Katoliko 1.3 billion man. So kami ang namong agdagan. Ambot pa sabot galagod, sir. Mura tag mga branches ba? Mga branches ba? Hindi mo na mga gingon sa taga. Kita ang mga branches ba? Mga branches dito, ang katong gingon nga mga branches dito, refer na dito sa gitawag og mga nabautismuhan nga naa sa sulod. Wala sa gawas. Kamo naman mo sa gawas daan. Wala mo sa sulod. Next question. Sunod tawag. Ambot pa sa panagod. Sumala sa balaang kasulatan, ano sa magkamahimong mahiusa kang Kristo? Pagtoo. Ha? Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga mahiusa kang Kristo tungod lang sa pagtuo? Ato na po na, sir. Naay bersikulo na, sir. Sumala sa Galacia, kapitulo 3, bersikulo 27, mahiusa ta kang Kristo tungod sa bunyag. Sakto? Pinagis mo bunyag. Ya pagkawaman, simple kay pinagi mo sa bunyag na mo bunyag. Ang pundok ni Kristo. Ang pundok ni Kristo bunyag. Mas nindot nang magbasa lagi sir. So buot ipasabot pag naay tawag ining mamunyag nga dili sa pundok ni Kristo, fake na. Unsa sa? Ingon makaganina nga ang namunyag katong pundok ni Kristo. So pag naay mamunyag nga dili ilalom sa pundok ni Kristo or dili ilalom sa iyahang gitawag og punuan,
Kaya di naman tumahimo Sige, iya sa nga kay di man Dahil lalom. versikulo. So, ang akong Dahil tawag, versikulo, sir. sir. Unya na basa kay ongoing pa akong tawag ini question ba. Katong gitawag Sige. og namunyag nga giingon nga pundok ba. Pag naay mamunyag nga dili iya ni Ginoong Jesucristo nga dili ilalom sa iyang pundok. Iya sa Diyos to o iya sa yawa. Kuha mga na, sir, sugo na ni Kristo, na dili na sugo sa reliyon, ang sa pagpamunyag. Ikaw na ganin nga pundok ni Kristo. Dito ko sa pundok ni Kristo. Doon sa totoo. Pundok ni So, Kristo sa ang totoo, mamunyag. Dili Oo. ba, ayaw din yung nawagan ng iliko-liko. Kanang tawag yung pundok ba? Pundok nga gitawag og namunyag. Pundok ni Kristo. Pundok ni Kristo. Agani Pinagis pundok ni Kristo. Oo, So, pinagis naay sa totoo. mamunyag or mamautismo, naay mamunyag og mamautismo nga dili ilalom sa pundok ni Kristo diya sa pagtuo, iya sa Dios o iya sa yawa. Nagkakan ng versikulo, sir, para makapagtangan. Ay di Yeah. ito magalas ako. Iya sa Dios o iya to sa yawa. Kung Mamunyag ba na ay mamunyag nga dili ilalom dito sa pagtuo mamunyag ni Kristo. Iya sa Dios to o iya sa yawa. Di ba na mamunyag? wala, Ang yawa, mamunyag na ang yawa sa ilaha kong tibahan. Dili ba? Dili tawag ining kuan ba? First, Simple sultan kung na sa Kristo. Sir, sundon katong imo ang tubag ganina ba? Ang pundok ni Kristo mo ay namunyag. So pag naay mabuhat anang butanga nga dili gani ilalom sa pundok ni Kristo, iya sa Dios to o iya sa yawa? dili, kaya ang yawa, di, magod mamunyag ang yawa, good. Si Jesus ang mo'y, mao ba? si Jesus ang mo'y nagsugo. Sa Biblia, og naa Pinagi siya tawag pa- ining baba, alagi. O na ako'y tawag ining mabasa sa Biblia nga katupong yawa na apod sa gisgutan po niyang pagtuo og tawag ining bunyag. Basa. Di, basa. Di lagi. Naay pagtuo eh. Naay pagtuo ang demonyo. Kanang sa giingon sa unang Korinto. Jeez. Basa, lagi. Lagay ko versikulo. Lagi ba? Lagi. Kung tawag ka ng kanang ingon nga lamisa sa Dios ug lamisa sa yawa. Siyempre lamisa abot pa sa altar pagsimba eh. So, buti pa sa buti mas sila makasimba og dili sila ilalom ni adtong maong gitawag og bunyaga. So, ang akong gitawag og pangutana, mahimo bang gitawag og sakto ang tao nga namunyag gawas kang Kristo? Mahimong sakto o dili? Hindi pa munyag na mo, umingon isang ngalan ni Jesus. Dili ay na sa ngalan ni Jesus. Ang akong pangutana, Wala sakto ba siya o dili? Sir. Sir, sakto ba siya o dili? Basta sa ngalan ni Jesus, sakto. Basta sa ngalan ni Jesus. Unya, naamang pagkatawag og mga tao nga namunyag pod o naghimog tawag in mga butang sa ngalan ni Jesus puningon mas Kristo nga pahawa mo mga daotan. Iyon na sila labti kay wala na nila revelation. Dili. Gisundan ako to imong argumento eh. Gisundan ako ang basta sa ngalan ni Jesus sakto na. Nya dito sa City 21, nagwali man, nagtudlo. Nagpahawa pag ganig tawag ining mga yawa, nagpaayo pag mga masitod sa ngalan ni Kristo. Anong ginawa ni Kristo nga pahawa mo mga daotan? Lagi ba? Pahawa mong tawag ining mga daotan. Pahawa mo mga makasala. Dili basihan, lagi. Ang buti pasabot, dili basihan pahawa dala ka sa pangalan ng Kristo, sir. So nagpasabot sir nga dili basihan nga dala ka sa pangalan ng Kristo tinuod na ka. Kaya makasala lagi. Lagi nagdala na gani. Wala Ang mo siya pahawa ako. ang Ang inyong milyon. tungod kay nagdala og pangalan, sir. Tungod kay nagdala og pangalan tinuod na mo. Mo man inyong gusto, inyong punto. Kay kami nagdala niyo pangalan tinuod na mi. Nya naa may nagdala og pangalan na sa Biblia nga di tinuod. Naghaman ng dalag pangalan niya mga makasala pagyapon palahubog. So ang buti pasabot dili ay basihan nga magdala og pangalan tinuod na ka. Di magkuyog na nagdalag pangalan kunya nagkinabuhi sumala sa sugo ni Jesus. Lagi ba? So dili gid ay basihan lagi, dili lagi basihan nga kung bisan pag nagdala og pangalan nga nagbuhat nagtawag anang daotan dili basihan tungala yang gid tinuod na siya. Basta magbuhat og daotan. Kana bang gitawag og pagpakigupitensya sa Ginoong Jesucristo ug sa iyang mga apostoles buhat nga daotan na o dili? Wala pod kompetensya kay sa ngalan gani ni Jesus. Diba? Buhat ba na nga daotan o dili? Wala lagi naging kompetensya kay tawag mo na sa ngalan. Ayo sa unahin, wa mo ko nag-ingon nga ikaw na. O kamo na. Ang ako pangutana kini ba magigupitensya kang Ginoong Jesucristo ug sa iyang gitawag mga apostol nga iyang gisugo? Kadto na bautismo mo.
kadtong Di ba, nagbautismo. Dautan ba ang ilang gibuhat o dili? Kadto lagi nga nagbautismo, dili sa ngalan ni Jesus. Dautan to. Lagi. O sige. So, ang buti pasabot na ay namautismo og dautan lagi. Kanang gitawag og dautan, da mga dautan to sila, iya sa Dios o iya sa yawa? Speaker diri. Ano ka? Basta mabautismo ka, Di ba? Katong Basta dautan ba namautismo ba? Namautismo, katong ingon namang dautan ba, iya sa Dios o iya to sa yawa? yan sa may gamit niya ngalan. Di ba, ako nangutan o siya gamit niya ngalan. Ako pangutana ba, katong namautismo og dautan ba? Iya sa Dios o iya Basta sa yawa? basta gamit siya sa ngalan ni Jesus. Basta ni gamit siya sa ngalan ni Jesus, why dautan kay gamit pa niya ang ngalan ni Jesus. Dili man ang mo si Jesus man dili man ang tao. Okay. So, ang Ang tawag ngalan man ini ni- katong gitawag og namautismo sa ngalan ni Ang tawag ani ngalan Ginoong Jesus, authority. gamit niya ang ngalan ni Jesus. Lagi. Sundan ta ka ha, basta mo gamit sa ngalan ni Jesus, walay problema, tinuod na. Sakto? Sakto dili Basta mo may sugo ni Jesus nga unyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa sa amahan. Anak, ug sa Anak. Espiritu. Mao ba na inyong bunyag? Mao na sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu. Anak. Mao na inyong bunyag. Oo. Sure jud ka? Mo na sa Pentecostal Church? Wala. Kaya mo man ipagsuko ni Sa ngalan sa amahan, anak sa Espiritu Santo. sa ngalan ni Jesus. Mao na tanan. Dili mao ang gisulti. Buko! Buko! Okay. Ang tawag ng United Pentecostal, ang bunyag sa ngalan ni Jesus. Dili sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Mura na siya. Usara na siya. Dili mao. Basa. Wrong. Mali. Tagagan ako bersikulo. Mali. Wala pa na po. Asa na eh? Wala pa ko nahuman sa kung tawag ng question eh. Balik ko dito sa bautismo. Kaya dili magud ninyo to bagon. O sige. Katong gitawag og nagbuhat pagpagigupitin sa kang Kristo. Nagdala sa Dominant. pangalan ni Kristo. Nagbuhat ba sila og daotan o nagbuhat sila og maayo? Basta magamit sa ngalan ni Jesus. Basta Maayo. basta sa ngalan ni Ginoong Jesus. Maguyog na. Wa nilain. Sa Ora na. Mateo 24, versikulo 24. Ingon pa niya sa umaabot nga mga panahon na ay magbitbit sa akong ngalan. Nya, wa nagbinuang man ako. Sala Isa may tinuod ninyo kasi siyempre nagbitbit ngalan. Namotis mo gyud nagsangalan Kristo. Kay Nya, nagbitbit ko sa iyang ngalan. So kanang nagbitbit sa iyang ngalan, gitawag ni sa mga tawag ining mga apostol nga mga antikristo. Nagbitbit gani siyang ngalan. Wa man lagi na himong tinuod. Magkasala man gyapon na. Di lagi ang buti pa sa butin na ba wa man ko nagus masasala pagdili dito sa paggamit sa ngalan ba sa ngalan ayaw mag-ipsot dito kay ingon man ninyo basta mo gamit sa ngalan ni Jesus okay na ingon man si Kristo nga na ay magbitbit sa akong ngalan Mga makasasala. nga mga antikristo kasi may tinuod ninyo ron Makasala sila Magkasala. so Magkasala buti lagi pa na. sabot ay so buti pa sabot lagi di ay bisan pag magbitbit ka sa ngalan ni Jesus o sa ngalan ni Kristo Magkasala lagi. Dapat ka muna kay wa magkamot karon. Namotismo niya. Nagbabaptismo unya. Wala maginusol. Mao ba? O si Kristo nagibautismo man to nagino sa Kristo. May sala si Cristo. may sala. Madisgrasya mo sa inyong tubag. Diba? Sabi nga si Kristo nagpabautismo, gipanggukod na lang mo ha. Sabi nga si Kristo nagpabautismo. Naginulso to siya. May sala. May sala si Kristo. O niya anong ibautismo man siya. Aron matuman ang kasulatan. Para matuman ang So buti pasabot ang pagbabautismo di na lang pag sala. Mao po gingon sa Marcos 16. Yun. Next question. Balik ta atong giingon nimo. Karon. Ingon mo kanina nga ang pundok mao ang tawag anang magbautismo. Kana bang pundok nga inyohang tawag anang gipasakupan mao ba nang gisulti sa mga apostol? Apil ba mo sa mga apostol? apil. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Pentecostal na ay koneksyon sa mga apostol? Ya, basa. Nagaingon sa Efeso 2:8. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa
walay makapasigarbo ini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Apil ka sana. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ar klaro sa gingon nga bersikulo May sir. nabasa ka bang Pentecostal church na butang diha? Oh, Katoliko. Wa pa si Katoliko. Dili man ako ang iyong pangutaron. Diha bas Biblia ba? Ingon man ka nga Pentecostal na. Naa ba kay nabasa din na nga Pentecostal church? Kaya tininuod, naay mabasa o wala? Nasa buhat. Nasa buhat. Di lagot na mamakap. Di ba? Buhat dos. Gipangutan na ito ganina, asa mabasa Nasa buhat Episo 2.8. Lagi ba? Episo Nasa buhat 2.8. Basaha sa Episo 2.8 og naabay Pentecostal church. Naa wala? Tuo lagi to. Pagtuo ra gyapon. Pagtuo. Wa ko nang nagpagtuo. Ang akong pangutana ba katong ingon ba may babasa ba sa Episo 2.8 nga Pentecostal church? Wala. Wala. Kinsa may nag-ingon nimo nga ang Episo 2.8 Pentecostal church na kay wa may mabasa? Pagtuo. Wa ko nang nagpagtuo. Kinsa nag-ingon nimo ba? Imposible man nagmayon Pagtuo. Pentecostal na nagtudlo nimo. Kinsa may nagtudlo nimo nga Pentecostal church na? Pagtuo ra man lagi. Oh. Oh. Yan ang pagtuo kay dili man tawag ining madawat tung way nagtudlo. Kinsa nagtudlo ninyo ana? Kristo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo nagtudlo nga Pentecostal church na? Pinagis pagbasa siya Apollo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga pinaagi sa pagbasa sa iyang pulong Pentecostal church na na? 1:15. 1:15. Kabilin ka mo. May mabasa ka ba Magpabitin sa ka po. 1:15? May mabasa ka ba sa 1:15 na pinaagi sa pagbasa sa iyang pulong Pentecostal church na na? Sige daw, basaha daw, be. Nga Pentecostal church na na. Dili ka mamakak, ha? Ayaw pa makak. Nga naman kay ang amahan sa bakak, mao ang yawa. Ang ngalan sa pundo. Kanang San Juan Kapitulo 15, inyong ka Pentecostal church na, igitan-aw man ako ang connection manggod ninyo. Si Kristo mismo yung ka nagtudlo, ana. O, basaha sa Juan 15, San Juan 15, nga niingon si Kristo, Pentecostal church na. Nasa Mateo 16:18. Mateo 16:18. Balis ako sa 15, San Juan 15. Binuang man ang inyo, eh. Pagtuo lagi. Pagtuo ra gyapon lagi. Di Lagi. Nga naman, kaya pwede ninyo na i-claim. Diri ko sa anang facts ba? Sir. Diri ko anang facts ba? Kanang tawag ang tinuod ba? Kanang inyong nabasa ba? Imposible man na nga way nagtudlo ninyo. Ingon ninyo, sa tubag ninyo, si Kristo mo'y nagtudlo. So ang akong pangutana na karon sa San Juan 15, kanang tawag anang gikot nimong sitas, may mabasa ka ba nga niingon si Kristo nga Pentecostal church na? Kay mo ina inyong wala. O kinsa man ginag-ingon ninyo? Kay wala man kay mabasa sa 15. Kay wala man kay mabasa sa San Juan 15. Di ba? Kay wala man kay mabasa sa Juan 15 nga tawag ining Pentecostal church na. Kinsa man ginag-ingon ninyo? Na kanang San Juan 15 Pentecostal church na. Pulong. Ang pulong. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga sumala sa pulong. Sumala sa Biblia Pentecostal church na. Buhat dos. Buhat dos. Basaha daw sa buhat kapitulo 2 nga naay Pentecostal church diha. Espiritu sa Dios. Yan tong adlaw. Puno ba sa Espiritu sa Dios? Ang akong pangutana, Pentecostal church. Wala. Basaha. Wala. Okay, sa mga nag-ingon nga Pentecostal church na. Wala. Kinsa man nag-ingon ninyo nga Pentecostal church na? Agingan lang lagot. Pero wala na yung mga gamit ng mga ngalan. Kinsa nagalag si Kristo o ang inyong pastoy? Si Pastoy. Pastor. Sorry. Kinsa nag-ingon ninyo anak nga Pentecostal church na kinsa nagalag si Kristo o inyong pastor ninyo? Pulong. Ang pulong lagi. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang pulong nagsugo sa inyong pastor nga nganlan ng Pentecostal church. Mga tanan sa misang pastor. Muta sa misang pastor. Balikan na ka na mo pa. Balikan na mo pa. Sige, balik lang mo ugma. Balik lang mo ugma. Pagkaan na mo itawag ining basa. Si pastor liya nagsulti sa inyong pagkadimalasa. Tunisa na inyong pagtuo. Sige, balik ugma. Mga alas, mag-live ko ugma. Di pa. Domingo man di ugma. Lunes. Pastor, sir, wala. Na may pastor. Kanang buhat 2028 mga obispo, yes.
Ako kay pastor day. Awa kay pastor. Obispo gani, mana sa buhat 2028 basta pastor Ang obispo na. pastor day. Among pastor Asa? kay butan man. Ang among pastor kay butan man. Oh, mao na tong tawag ana nagsulob sa pagkakarnero pero lubo di ay. Dili, di lobo. Kailamin. Kailamin. Lubo. Lubo ba? Lubo. Oh, lubo. Sige, balik lang mo Nakailan kay sa- Luis Juan kay Ugma. Nakailamin sa among pastor. Sir, Hindi lobo. wala man ko'y kuan ugma, sir. Sir, wala man ko'y tawag anang live ugma. Balik mo sa Lunes, niya tagain na ko ninyo kapitulog bersikulo, nga kanang magipang-angko ninyo ang mga teksto sa San Juan 15, buhat 2 Pentecostal Church na. Letra por letrang mabasa ha. O niya, iklaro ninyo unsang version sa Biblia. Kaya para at least mapangandaman na to ha. Mapangandaman Sige, na to. pagandaman. Salamat kayo sa inyong kuan. Pagandaman na. Salamat po. Ansa. Karon Pagandaman na Lunes ha. Magulat, Oh. magulat to karon Lunes ha. Sige. Salamat kayo, salamat. Salamat po. Kayo, salamat. Sige. Salamat. Okay. So, yun. Nagkatawa ko sa tawag ining ko ani. Nagkatawa ko sa ilang mga argumento murag wa diri wa didto ba. Nalang. So, dapat si tawag ining Sister Bulukan is si Mr. Bulukan is magunahuna na gid mo. Dapat magunahuna na mo anang inyong pundok. Kay puro mo anang claim. Ako sa tinuod lang respetuhon ko na ang inyong claim. Kay inyo man understanding. Respetuhon ko na kay siyempre personal man ninyo na. Pero ang sakuan lang kay mo ang angkon gani mo dapat na amoy kuan na amoy tawag anang ihatag sa ko ang ebidensya. Nya minggo pingon gigipugnan ninyo. Anong tawag andi mo nupugnan nga kung magbali mo daghang kalag may impierno ana. Daghang kalag may impierno ana kay wala magud may connection gikan kang Kristo man. Karong Lunes pon aton paaboton sila si Mr. Bulukan apil ning iyahang tawag anang iyahang konsensya. Nga nagsigig instruction siya. Apil na iyang konsensya. Basi makapresent na sila letra por letrang mabasa nga tawag ining Pentecostal Church na. Yon ha. Kay daghan to sige pangkutlo buhat San Juan 15 unsa pa tong gikutlo niya Santiago nya pagkahuman ang kunon pagito nilang tawag anang Santiago nga sila daw kuno na sure mo kadako ana kana magatiman sa mga balo ang simbang katolika pinakaon na nagbuhat ana nagatiman sa gitawag og mga balo nagpakaon sa tawag ining mga walgi kaon ang pinakaon na nagbuhat ana ang simbahang katolika ngayon sila nga tawag ana magbuhat og tawag anang mga maayo kadaghang mga katoliko nagbuhat og maayo kano katulog yung badlungon inyo nakita kadaghang mga santos na mga danas langit nga nagbuhat og tawag ini mga maayo San Juan Maria diyan nagkinabuhing balaan way bisyo to si tawag ining San Padre Pio may bisyo to nga tawag ining kuan kinsa pa si tawag ining San Lorenzo Ruiz may bisyo to nagpakamatay tungod sa pagtuo kinsa pa tawag ng mga santos si kining kuan si San Roberto Villarmino mga santos to tawag ining mga nagkinabuhi tong subay sa gitawag og pagtuo sa simbahang katolika. So kana mga badlungon na sa simbahang katoliko, yes, mga katoliko na sila pero ang ilang gibuhat di nagisugo simbahang katoliko. Mabat nagigukod na ko to ilahang mga argumento nga tawag anang kumo kay naay mga daot ng katoliko pasanginlan wrong kay si Kristo bitan na Judas usa. Wa magito di magid pwede nga pasanginlan nimo si Kristo tungod kay naay Judas. Di pud pwede nga pasanginlan nimo ang Dios tungod kay naay demonyo dili. Oy, mali. Choice to sa demonyo, choice to ni Judas nga maghudas siya og choice to sa demonyo nga magdemonyo siya. Mao pud sa mga katolikong gahig ulo. Katong giingon ninyo mga bisyoso, choice na nila nga magdaotan sila kay di sila mosunod sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo na ako ang tawag anang punto, mo na di pwede nga inyong ipasangil ng mga daot nga naasulod sa simbahang Katolika, ipasangil ninyo simbahang Katoliko kay why doktrina ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga magdaotan mo. Wala gyud na mahitabo. Nya ikaduha nga punto, kanang giingon nilang magwali daw kuno sila, tawag anang kuan di daw sila pugnan. Ay, ingon pang San Pablo bisan gani kami o sa kaanghel, magwali og ebanghelyo na ha. Pangalang Kristo na, ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. Subot ipasabot na ay mga tao nga nagwali sa ngalang Kristo nga dili apil sa gitawag og iglesia gitukod ni Kristo o sa pundok nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. So kung dili na apil wa nay labot ay mao nang giingon ni Kristo nga sa mga apostol nga mga antikristo.
usa na diha ang Pentecostal Church. So mao na ang tawag anang punto man ang kinahanglan tawag ining pakgangon nganong kay pakgangon man kay para walay kalag maimpirno. Kay sagad sa makuha ani nila kaning mga Katolikong way kay bawas pagtuo. Nya nagbuhat og daotan sa mga Katoliko pa. Nya ang tawag ining kangilad pa kay sa diyan nagbuhat sa daotan siya ra. Pagkahuman sa diyang malahi na sa relihiyon, maato sa Pentecostal at pasagilan sa gidaotang gibuhat, ang Katoliko, asa naman din na ang ato ang tama nga rason? Asa? Asa ang ato ang insaktong rason sa ingon ana nga panahon? So si Mr. Bukalon dapat nabulukan pala. Tawag ining kuan kanang magunahuna ba karon matuog man ta karon magunahuna ta bitaw no? Ano pasangin lang man ako ng pagtuo. Nagtuo pud mo nga ako na magpugay kay ilang members sa Pentecostal pero palahubog pod. Pudi na ko na isulti ano man. Di man ako pwede ipahid sa inyong pundok ang pagkapalahubog. Dili mingon anak ang mga Katoliko kay choice man na niya. Choice na niya nga tawag ang nagpalahubog sa bisa pagmembro sa inyong gitawag og pundok. Mo punas Katoliko. Dili mingon anak nga naman kay ang pagbuhat og daotan choice na again. Siya ang nagpili nga magbuhat sa daotan. So mao na diha pa lang si Piat na dagan natawag ining pagsabot ingon pa siya nga kini ang tatawag ka ng sayop na imong pagsabot gipangutanan nako unsa nga klase nga figure of speech ang gigamit nga sudin na di ko katubag subot pasabot naghimo sa interpretation nga dili maoy gitawag og kahulugan sa nakasulat sa balaang kasulatan unya klaro man kay ingon sa kamo wa gyud nga tanan kamo pag ingog kamo refer na dito sa mga iyang gitudluan iyang gipadala unya ang Pentecostal Church gipadala di ay na ang gitukod naman nag-Amerikano. Ano sa apod nahitabo nga ang tawag ini mga ang Kristo na abot og Amerika pagtudlo sa mga Amerikano o nya mo dala dinhi pagtuo dili dili na ingon pag Kristo ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan subot ipasabot gikan sa pagtukod niya sa iyang simbahan hangtod gitawag og karon nagpabilin ka nang maong gitawag og pagtuo ha so piki ng Pentecostal Church kini sulpot ng sa 19th century kina may iglesia gitukod si Kristo nga iyang giubanan. So, mao na mga higalab may igsoon mo lang bantay-bantay ta kay delikado ng ingon anang klaseng tawag ining argumento niya. Pero nagpasalamat ko nga nisulod sila. So 2 hours na hapit na tawag ining mag-alauna. So sa wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow ninyo ang atong page RJ Horolanzano II TV Apologia Punto Argumento page and Kuya Apologista TV page. Ug usab sa ato ang gitawag mga channels sa page nato pwede po mga makasend din na og tawag ining Facebook stars. Ug usab sa atong mga channel sa YouTube, pwede sab mo sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga ato ang gitawag og mga channels Dalay Catholic Apologist International Official, RJ Sano II TV, ug usab sa atong Kuya Apologista TV. Unya pagkahuman pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats and super thanks. Ayun and yun sa mga Katoliko nga ni abinhi nga tawag ining gustong mutabang sa ato ang gitawag og programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang pinagi sa atong mga account numbers nga nakuha yung mga screens yun ana nagdagan og usab pwede sa bini-message sa atong page kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. So kay pasensya na kaayo din na ako mabasa ang inyong tawag in mga comments kay daghan na kaayo. So balik ta karon nga Monday pohon sa ato ang kuan sa ato ang tawag ining program na sa ato ang program nga tawag ining daily 10:30 ta magsugod karon lang ko na late og tawag ini nga pagkasugod kay mo lagi na atay gamay nga gi asikaso. Okay, so atong gisugdan ng atong programa pinagi sa pag-ampo ato pong tapuson ang atong program pinagi sa pag-ampo in nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Okay, sa ngalan sa Tibok Puwersa sa TV Apologia Punto Argumento, na gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International sa mga kaubanan sa LCAs na mga Katoliko nagsubaybay, nagtabang o nagasuporta ni ining maong programa kini inyong ubos nga alagad og gisun sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno tempora yung manimilit kaninyo nya Lunes po actually din ako mag-live sa Lunes kay kuan ako ang anak pero pag mosulod to sila mag-live ta. Okay, ug ako maingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi kintanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.